What's up guys? Welcome back again to my channel. Actually guys, today is a holiday, so naami diri sa Naga Boardwalk. Hindot kayo ang dagat, and my god guys, timing kayo, nadala na ako ang akong fishing gear. Yeah, timing sad kay guys, kinay dagat. Joke lang guys. Actually, ari mi diri kay nindot daw fishing diri. Daghan daw isda. So aton sulayan. So kuha na ako akong fishing gear. Dara guys, it's actually Lixada. I bought it a year ago, or I don't know, mas dugay na niya. Wa pa na ako siya nagamit until now. So ato ni sulayan karon guys. Karon ato na ni sulayan ron. Mo to daghan na kay mga tao guys. Ay hala ko totoy. Sorry guys. Tama rin basura dito guys. So karon guys, I have the gear and i-try na to assemble. Na nata sa dagat, sa inyo nakita medyo taob. And halimutan guys, ay ato lang tanggalon kay socially distance man ta. Naana na ko fishing gear. First time na ko magamit ni, so i-try na to siya assemble. Guys, ganahan ko fishing kay relaxing kay siya. Pero pa jud ko kasuway bisag kaysa. So karon makasuway na jud ko. Mo ni siya ang bingwit. Ambot unsa in English guys. Kani siya mo ni siya ang basta para tugot-tugot ni siya. Kani. Dere. And then i-lock lang siya dere, then ana. Ay hala. Dara. Sakto na guys. I-lock na to. Then ang nylon patay. Guys, na-pressure na ko guys, kinalambot na siya. Guys, di man tayo nilalimag. Okay, last lungag. Hapit na guys. Hapit na, masud na. Bastos. Yay! Nahuman na. Okay, so nakaset up na itong fishing. Akong kuwan guys, it's 2.1 meters. So medyo taas-taas na siya. And then inaniod na siya pag gunit. And guys, unsa akong pag-cast, dapat sakto jud na nitanaw mo diri kay mga pro na ta sa fishing. Before kami cast, i-hold nimo ang nylon like this. Na anaon na rin nimo siya para ini let go nimo, maka-let go na jud ka. Inaniron mo siya pag gunit guys, kana ana-anaon na siya. Ay katawo oy, bastos ay. Daghang ways guys ang pag-cast. Kanang pag-release na ani ba? So first is asa ka klayo na ba mo sir? First guys, atong sulayan ang overhead kung effective ba siya. Ay, pakilid lang side roll. Actually, buhat-buhat ra na to guys. 1 2. Putlon lang din ako no. Putol. Nasabit guys sa bato. Nindot ko kaya ako pagkalabay. So first throw guys is a failure. Bato ako nakuha. Moto ang pinaside ha. Pero mali to siya. Okay, next overhead. Same thing, katong tudlo. Yes. Dool ra gyapon kayo guys. Nasuda daw. Okay guys, so sayop man to ganina. Siguro mag-ilis mi og i-try na to ang mas dako nga bait. Na pinag-fishing nire guys. Guys, punas man. Aside sa di ko kibaw mulabay, punas sad. Ay, okay maigo. Guys, mamalinta kay mabaw kay diri wala isda. Ako nag-goal na ko guys, kay okay kuha, gutom na gyud kay. Dito ay daghan na masol. Tara. Tara. Tanawa. Wala din isud. Ada bahala na mailat rek ng isda. Hindi na pa ko dito na rin. Yes. Guys, isda kanang kasag na ito panghitaon kapuya ani.
Uy, imbis mag-fishing, bagkasag ng mga ano. So how do you call it? Kasaging. Gizoom mo. Oh, wala pa. Kasaging. Wah! Wah! Mailad ang mga kasag, guys. Kasi fishing, kasag. Guys, na-change na akong mind. Kasag na lang akong pandakpo. No, ilisod kayong isda. Na-picture kayo mga isda. Di sila mag-control. May paarita sa Kasag. kasag. Oh. Take the bait. Oh, diba? Kuya mo. Fishing ba nimo? Guys, kanahang kaapoy kayo mag-fishing niya. Daghan kay kasag diri. Kasag na ito. Pangitaon ay. Mita ang tag-isda. Huwag man ganay kuha sila kuya. Mga may na kayo mo-fishing. Samot na ako. Guys, mamalin di og laing spot kay way isda dito kasag ray daghan. So, tara. Mga tanan ni kuya daghan ba siyang kuha. Daghan ra kuha kaya? Bangko pa. Oh, isda. May top pa bro. Wala lagi maon. Mingaw kayo. Unsa man yung bait? Parang niya ko. Kani metal micro. Ah, number rubber no? Dili na pan. Metal. Ah, Metal jig. Kani ko ano ni DIY ron yun ako. Bigit. katong free ra sa daan eh. Apre ron yan. Balhin ni. May biglaing dapit. Thank you kuya. Ah, sige boss. So karon guys na namalhin mig spot kay medyo mingaw dito. Basin dire dapita. Nag-meeting ang mga isda. Basin na sila diha. Namalhin tao better spot. Medyo lawom sa dire guys. Wala man kami makuha nga isda guys. So karon i-demo na nako ang mga ways on how to cast a fishing rod. Listen carefully guys. Okay, so first throw is pinaka-basic katong overhead. Ang uban usara ka kamot ilang gamiton pero ako duha para mas kusgan. Isbog na sir guys. Maigo ka sa hook so. Diba na ka mga pro. Mag-practice ta og safety precautions. So daghan kayo ang mga nangabot ron. Siguro nakadungog sila nga na ako dire. Joke lang guys. First lesson in life and fishing, patience is in the hospital. Tistingan dyan niya akong patience guys. Make sure guys na kung mapalit ganun mo bingwit para ma-check nimo kung good quality siya. Dapat inyo rin na siya na ano. It's a very straight line. Kung makita ninyo straight kayo na siya, meaning to say, you have a good quality fishing hook. Pero guys, saan man ang good quality no? Way isda. Pag kapoy kikuha, way gamit. Pinani guys, sinani nga technique dapat level imong arms. Naka-angle na siya. Then ana. Look around you if there's someone behind you. Basta sila maigo sa hook no? Kuya, luoy sad kayo. 1, 2, 3. Actually guys, kani is just a pivot. Pivot? Pivot. Any. Any? Pivot. Pivot. Ingon any. So the first one is overhead throw. Asa naman to? Ito siya sakto guys. It's a very good, very nice throw. 45 degrees from your body. Mo to siya ang kasagaran gamiton nga throw sa mga beginner. Pero for pro like me, ingani guys, roll over. Social. Ang roll over guys, kay mura ra siya imo siyang ilong bayog ana tapos si ana. Para ni siya sa mga wala lang. Look closely. Tanawag maayo guys kay importante kay ni siya kay crucial kay ni siya sa mga fishermen. Usay ma-wrong nila ni pagbuhat. Lisod jud kay ni siya. Ha? Okay, 1. Asa man ko? Asa ko? Ay, bisag asa guys. At sag asa nga side, tuohon ka or walhon. Kung asay pabor nimo, do it. Dari na lang po.
Punta ni sa akta. Guys, remember ang hook is mga 6 to 7 inches lang from the tip. Kay kung taas kayo, basta iniglaban nyo guys ang hook na nasa inyong agtang. Oh, diba? Kita mo to? Perfect throw. Kung ako tong score guys, mga 10 out of 10 gito eh. Pero wag tayo isda ron kay holiday, nag-holiday sa sila guys. Okay, the next one is pina-backflip. Kani guys, ganan. Panagsara jud kay ni siya nga throw. Katura sa mga pro kayo para na ako. Ganan na siya guys. O diba? Layo kayo. Guys, nanagana jud ang mga tao. Mato, overhead, side throw, or roll over. And the pinakalisod one, katong pinaana ba? Pina-backflip. I've realized something guys na, you know, before ta moadtog fishing, dapat high tide para pagkag-fish. Karon medyo low tide, medyo mingaw ang dagat, no? Basta mingaw ang dagat, syempre way isda. So mauna to guys, mahilak na lang ko kay wa ko isda nakuha. Wala jud ikuha, zero. Come guys, nakatry na ba mo fishing? Can you recommend kung asa makapangisda tagtarong? I-comment lang sa obus guys. Please recommend mo og place kay ganahan ko makatry, makadako pag isda. Pero i-release raman na nato. Kay dimta kay ba mo luto. Kapoy na pila na ko ka hours dire, wala jud mi nakuha nga isda. Thank you guys for being with me. Actually, it's manaay makuha or wala. Happy ra gyapon ko because you know, natestingan ako ang akong fishing hook which I bought a year ago or 2 years. Turned out it is very good quality, Lixada fishing hook. And I think that's all guys. So, thank you so much for your time and thank you so much for being with me. I hope sa susunod samahan niyo ulit ako, okay? So that's all guys. Thank you so much for your time and have a good day. I hope you are enjoying your day too. So, bye-bye. Don't forget to click like and subscribe on my YouTube channel, Conrad's PH. Okay? Last cast guys, for ending. Perfect. Walang fish.